Si Kong Bambi, Kong nagagay salamat sa mga proyekto na imong gihatag po din sa mga barangay. Kaya kani siya nga project mapuslanon din sa among barangay. Pasalamat kayo may dako sa imo, labi na sa ato apod niya amahan sa probinsya, Senior Peter Onabiago, Nandot Tagor. O saya assistant po din mga igsoon si Ma'am Bing Dumadag, Mang Bigtag. Labi na sa local government unit sa Villanueva, magpasalamat yapon ko sa mga London Mayor, Jenny Rosaloy Mendez, na wala lang siya karon ano yung programa. Muna mga igsoon, kita taga Barangay Dayawan, o kanang taga DPWHDI na apa. Sir, wama ko kaila sa inyong mga ngalan. Apil na tanan ninyong staff, mayong buntag, pasalamat ko nga sa komplisyon sa maong project nga gibutang ninyo din sa Barangay Dayawan. O sa tanan yung mga tao nga naa din ni karon, welcome kayo mo din sa akong barangay. Kaya nga naman, walay ingon nga sulti ni Padre, walay kuhan sa politika. Tinodan na yung mana siya nga lahi-lahi tao kauban, dili ta kauban sa politika. Pero ako serbisyo naman po na ilanigo, serbisyo po niya ni Kong Bambi, ang amo po din sa Barangay Council, serbisyo na po ni amo. Nga ang ako basta kwarta gani sa national government or kwarta sa gobyerno, i-implement din sa akong barangay, dawaton din ako na basta mapuslanon sa katilingban din sa Barangay Dayawan. Kaya nga naman, dili man na nato kwan. Dili man ta magpabilin mga igsoon nga mahimo tang continue ang atong pagserbisyo sa barangay. At least, ay ko ina nga mawala si Kong Bambi, iyan ang lukuton ng karsada. Dili pwede. Diba? Magpabilin dyan na din sa atong barangay o masunod sa ato ang mga henerasyon. Sunod puhon po. Ano sa apa? Muna siya nga sa una gani si Kong Bambi, pero ko paninamo kakita ni Kong Bambi, tinuod na ka istorya. Gikan ko kagawan pa barangay, ako laklakbitan ko nga kay para pagservisyo na ko sa barangay. Kagawad pa ko sa una, wagi ko kakita ni Kong Bambi. Nahuman ko sa akong pagkakagawad, hantod na himo ko nga kapitan si Kong Bambi, na gobernador, na congressman, balik na lang po sa pagka-congressman din ni Japon sa ato ang distrito. Muna mga igsoon, ang lungsod sa Villanueva, yan to na panahon, wala dyan mga proyekto na kaka-implementar rin kay uli lagi, hindi lagi kauban sa grupo. Muna sa nga ako, sa ako ang prinsipyo, dili maniniya yun nga ako'y magpulos para maisatanan tao sa Barangay Dayawan, labi na sa lungsod sa Villanueva. Muna sa nga, nagkita kami Kong Bambi, karon pag yun niya, adlaw. Memorable nga adlaw. O si Mayor Jenny, wala man mo invited mo po siya kasi man as mayor din sa lungsod, marang dili guro siya available guro, marang wala po siya makaani. Pero daan natin siya ngayon niya, basing makatunga siya. Pero sa lang kay naaman tatanan dini saksi ani ato ang joint turnover nga proyekto dini sa atong barangay. Naaman na ato ang mga kagawad, mao na ni siya ang ato ang gibangayo sa ato ang congressman Bambi Imano. Palakpakan sa nato si Kong Bambi. Pili palakpakan. Kaya salamat kayo ninyo si Pedro Labia, palakpakan po nato. Kaya kasi dahil doon, maghatag mo sa objekto din sa ato ang barangay. At wala mang kayo nga istorya dito nito kaniya, politika rin sa kap. Ako tinuod kabalo ko. Pero ako basta mapuslan sa katauhan sa lungsod or sa barangay. Walay problema sa ako kay dili manaingon niya personal kwarta ni Igo, di po kwarta ni Kong,
pasalamat ganita kay naghuna-huna sila sa ilang serbisyo i-implementar yun nila din sa atong barangay. O dili na kayo nakutason kay murang kadali sigong murang dili man sa kadali na murang kadali. Ako daghan kayong salamat sa katauhan sa barangay Dayawan sa mga proyekto nga diabot din sa ato. Pasalamat ta kakong Bambi o sa Pedro Onabia o labi na sa mga kontraktor nato nga maayo po sila manarbaho sa project. Kayo tanaw nato ang project nga dili maayo na taga-DP na may answer ana nga dili na sila taga-project tuhon. O daghang salamat mayong punto. Og sa Dayawan Dayawan Villanueva Misamis Oriental nag total amount kini siya sa duha ka project nga 10 million. Grabe gud mo kapalangga ni ani nga diring dapita kay kada tuig narilisan gud mo nila o project sa Gunson 2023 o 2024 tungod kini sa pagpaningkamot nila ni Kong Bambi o Gobernador Onabia. Akong pagabasahon ang primero nga project nga atong gi-turn over, atong giblisingan, mao kini mauning gi-release last 2023 last year. Mao kini ang construction of road Barangay Dayawan, Villanueva, Misamis Oriental, amounting to 5 million pesos with a total length of 290 meters road concreting with a 5 meters width and thickness of pareha sa atong highway 20.23 meters. Ang ikaduha nga proyekto mao kini ang 24 KL 0027 mao kini karon nga tuiga construction of road Barangay San Roque, Dayawan, Villanueva, Misamis Oriental. Ang total amount ni ani mao is 5 million pesos ug ang total length ani nga proyektuha is 288 meters. The same ang width 5 meters o ang thickness the same gyapon 230 millimeters o ang kontraktor ning duha ka proyekto mao ang Kagalawan Enterprises. Kami sa DPWH nang hinaot nga kini mapuslan kaninyo labi na dining dapita sa Dayawan. Salamat o maayong buntag sa ato. Udang we are created by God wonderfully created by God. Niyon siya sa pagsuroy-suroy niya sa 39 ka nasod. Wala isa ka bisyak nga pareha sa iya o dakway. Meaning gibuhat na sa Ginoo nga isa ra ka molde. Isa ra ka mold. Ingon siya, tanan ko ito mga gwapo, gwapa. As! Binuwak naman. Gingan ako siya pag umana sa flag racing. Ito bisyap, di ko kutuwa ito kasayluha. Kay ako na nagkakwarta, kung gwapo pa lang niya, kung nagway hurot na sila bisyap. Ako ipalihan ko ng bisyap, ako naman ang kwarta. Anyway, may puntang supli kaya Father Itiques, Father, murag idali-dali ni mo second, medyo katungara among ihatag ni Congressman Bambi. Dali-dali naman to. So dali-dali sa pagbunot, dali-dali na ito pag-ihap, kamay na ang tititaro. Sa akong kauban, na akong gobernador. Hantod karon mga katawan din sa Barangay Dayawan. Ang atong gobernador Bambi Mano paghapon palakpakan nato. Ang iyang tagline,
uban sa istorya sa atong Kapitan Robert, uban sa sangguniang Barangay Council, nga nag-anigyod, niyon siya nga kini ato pagpangalagad yun. Pagserbisyo yun sa mga tao, irregardless kung asa gikan ang pondo sa proyekto nga ibutang sa mga kabaranggayan. Serbisyong tinudanay, walay kolor sa politika, because according to Congressman Bambi, Gobernador Nako, we care, you matter. Ha? Kanara. Tinudanay nga pagpangalagat. Kapitan, salamat sa imong mga statement. Ang laumi nga gi-challenge ko nimo nga magbutang og proyekto. Sa karon pa lang, pangatanon taka unsa man nga proyekto, especially makatabang sa mga tao sa ilang kalisod, hisgutanan sa livelihood, panginabuhian, hisgutanan sa kapital, sa gusto magnegosyo. Muna atong kinuha karon ang pagpanaog sa kapublihon. Giubanan sa atong kongresista sa Distrito 2, giubanan sa kongresista sa Distrito 1, giubanan sa mga mayores ang pagtabang tinunanay sa mga tao paghawas sa inyong kalisod. Single digit poverty incidence. Karon, as we speak, na ay forum karon dito, training about sa mga 5-6 parawer sa poblasyon 3. Mga 60 ka negosyante nga gagmay kayo. 60 ra kay gusto na kong matudluan sila unsaon pag negosyo. Financial literacy is a whole day nga program na dito sa poblasyon 3. Nasa dito sa Tagalwan, another 60 ka, mga 5-6 barwel. So hagit sa inyong kapitan usa, tinod magbutang ko proyekto. Infra, pwede sa nasyon. But, ang among tinguha karon sa mga mayores, ang pagtabang yun sa tao sa ilang kalisod. Unsa may mga indicator, number 1, health. Kami ni Kong Bambi nagliyok para sa atong hospital na issue mangani inyong hospital para mana sa mga tao regardless kung kinsa ang butang niya na dili man amo ni Kong Bambi basta kay ang hospital dinhi sa Villanueva dili na tuwayan kung kinsa ang proyekto gikan kung dili ang pagtabang nga madali pag-construct ang hospital para magamit na sa mga tao sa tugna. Wala kang nidungag na diyan ko ni Bambi. Ha? Wala man. So, ayaw nga, pasagin na lang sila. Basta kayo madali na to ang hospital. Health. Para baskog ang mga tao makatrabaho. Ikaduhang indicator sa kalisod. Education. Ningon akong magulang na babae. 2 weeks ago, ay habalok na hibawan. Maigsoon paminaw mo paliw. Sa sibling sa mga igsoon sa akong amahan, siya ra ang high school level. Siya ra ang akong amahan. Nasa duha ka igsoon nga maestra. Nasa isa ka igsoon nga accountant. And in fact, nasa igsoon nga pilot. Meaning, adunahan di ay ang akong lola. Nakapa-eskwela maestra, accountant, pilot. But, tungod kay akong amahan, bugoy-bugoy siguro bugoy-bugoy siguro yun, pero buutan to wala makagraduate sa college. Munang ang iyang mga anak automatic naglisod-sad. So ang iyang tinguha nga may dukar ang iyang 11 kanak. Kugi kayo ako amahan, kugi sa buntag daro araro tanong pagkagabi daro gyapon tanong gyapon 11 ka bata ni gawas. Ha? So 11 ni nga nakakuha og edukasyon. Tanawan ninyo karon. Ang tao walay siguro nahimong gobernador. Wa? Usa ka kung bakit ka wa kay siguro mahimo sa kang kongresista.
Di ba? May mukhang mayon din eh. Uy, siguro ang tao. So, education is very important. Di pa dayo na to ang programa ni Kong Bambi IKNB. Okay. Ingnon ako sa kapitan. Pag lista o 25 ka IKNB din sa imong barangay. 25 lang. Imo na ha, imo na tuka. Kani sila naman sa tagduha ra mo, tagduha. Kapitan man ni. Reklamo mo nga po may gobernador. So education importante kayo. Nag-entrance exam. Kami ni Kong Bambi among hisgutan ang nursing na kurso. Mahal. Mahal marato. Mahal kayo. Busa among gihangyo ang MSU nawan. Magbutang og kurso. Among gihangyo si Mayor Dennis Roa magbutang og dormitoryo para sa nursing student. 80 ka estudyante ang dawaton karon. Kano sa first semester? August. Karong August 80, first year pa man siya. 80 ka estudyante. Apan kanang 80 sa emisyon na nawan kami sa mga board member, vice conjecture, willing sa mi mag-sponsor og nursing scholar. Bakpak mo! For as long na ang among i-scholar mga gwapa. Pag dili gwapa, ayaw na mo pag-endorse sa kanila. Sayang lang inyong kahapon. Ikaduha ang indicator, education. Ikatulo, income. Kinahanglan maka-adunay saktong income ang mga tao. Kanang atong forum karon diha. This is my limitation sa una pagsugod na kong negosyo. Walay maduulan nga Senyor Pedro. Walay maduulan nga tao. Walay bangko nga akong maduulan. Walay gobyerno nga nagtabang sa ako. Ba't karon gihatag namo ni Kong Bambi opportunity? Nasa si program about Sustainable Livelihood Program. Nabasa na ko sa iyang invitasyon. So hiniusa among lihok pagluwas sa inyo sa kalisod. 254 beneficiaries. Hatagan ang program ni Kong Bambi about Sustainable Livelihood Program. Apply na po mo. Ha? Apply. May limit na magpagtabang sa inyo. Ang ikaapat na indicator, ang standard of living. Tanawang tama inyong sapot, inyong balay, nabay TV, nanawag si Mayor Eric, niabot ng akong 20, ayan lang, kaya nas bibing magkano. 20 ka 100 inch nga TV. Sus, katakuan na. Tako pa niyo. Basi yun na ni katakunin tarpulin. Standard of living, kinahanglan apo ng tanaw. Kana siya among barometro sa among krusada, single digit poverty incidence program. Pagtabang nga makagawas mo sa inyong kalisod. So balik tayo sa infra, kay ingon nila nga, ingon ni late President Ramos, ang pagtanaw sa progresibo or develop mo lugar, dili about sa infra. Dili. Kundili ang kahintang sa mga tao within that community. Ang tanawon ko no, ang infra. Ang infra sa atong kasing-kasing. Para ba yun sa mga tao. So sa inyong tanan, magpasalamat ko, napasalamat ko kang kapitan nga i-welcome niya ang mga proyekto. Salamat ka. At sa Barangay Imelda, nag-commit ang inyong gobernador nga butangan og tubig. Ba't ang pangutana karon dawaton ba sa taga Barangay Imelda ang project nga tubig? Nag-allocate me o around 15 million bing ang butang. Approve na sa PDC o Provincial Development Council na supplemental ipasa karong Lunes. So tanawa lang ang dawaton ba ang proyekto. Ang sa ubang lungsod, ubang barangay amin, poblasyon ono. Na-project si Kong Bambi Barangay Hall. Nasa poblasyon.
isa ka barangay council walay barangay hall. Subusa ginanakos kong bami karon ayaw sa nailap nga pondo. Tinuod dili gadawaton nito gihatag yuta lisod kayo kulang pa man gani sa land development nga budget ang 10 million. Ang pondo ni kong bami for the barangay is 5 million. 5 million ba ko? Oh. So kung i-develop itong yata ngayon 10 million is dili sigo. Meaning, lisod kayo ang area. Busa kinanakos bibing pangita o baligya nga yuta. Kapitolyo ba ang kontra nila karon. So magputang kaluoy kayo ang barangay poblasyon. So makita ko yuta even in the amount of 5 or 6 or 7 million. Pwede na mo paliton para adunay matawag nga infrastructure or barangay hall ang poblasyon o no. So sa kata. So sa inyo, balik-balik ng bibing, na mas bibing pirmi din eh. Kung naamoy kinahanglan, nga magpa-opera mo kasing-kasing, para sa ako, kinahanglan mo 300,000, 400,000, kami na ang mutubang ni Bambi ang kanpila. Wala na problema, adunay maip si Bambi, adunay maip ang inyong gobernador, adunay maip akong anak. Bisan pa 1 million, kaya natin. Okay. Sige na mong palakpak kaya. Na ako gitawagan kaniya. Staff na Mayor Eric of Iwao City. Medyo nag-start na yelo. Na problema sa kidney. Kini siya isa ni kahemplo. Nga maski mong igsuon. Nanay laing tao mutabang, nanay gobyerno mutabang siya for the kidney transplant. Kinahanglan lang og donor. Compatible ang iyang igsuon. Pero Father, so na mo paminaw sa diha. Pero ang iyang igsoon nga babay ipalabi ang paglarga sa gawas kaysa pagluwas sa kinabuhi sa iyang manghod. Mao na ang krimen karon. Ba't ako pangangyoon? Pwede ta mo bayad o gamay para sa iya nga dili mo dayon og larga para lang makuhaan sa isa ka kidney ibalhin sa iyang igsoon. Bata pa kayo ang atong i-transplant na 2 ka anak, wala pa 30 anyos ang edad. Luoy kayo. Pero ang pangutana, nganong dili man magpapugong ang magulang. Nganong mularga mangyod sa gawas, bahala na makinaon sa iyang manghod. Munang pangutana sa atong tanan, unsa man atong purpose sa atong kinabuhi. Life's purpose, unsa man. Kami, dili mi maulaw pa ingon sa inyo. Congressman Bambi, Vice Gov Chigjag, anda sa guniang panlalawigan. Congressman Christian Sapikas, ang among team sa Kapitolyo, ang padayong Pilipino, ang paglaong nga team. Igsoon, andam gumi mo tabang sa inyo. Mayong buntag. Ay pakakalihukan niya ang paghatag og ayuda sa mga igsuon tangan na lubong in taon sa utang nga gitawag 5-6. Ang iyang tuyo nga hawason nga mapangitaan og pamaagi nga mabuhi ug magpakabuhi. Tugod ilang ko sa kadyot, makapaniukbo, makapantahod. Unahon nako ang Cora Paroko sa San Agustin sa Katedral sa Cagayan de Oro nga mga igsoon nagingon ko nabulahan man mo kayo doon na mo'y mga problema naman mo'y masumbungan ng inyong asawa o inyong bana. Ako, kung na ako'y problema, alugnan na rin akong magastorya kanunay o habol. Mauna nga siya taong kanunay ang akong masumbungan sa akong problema. Matarong nga pari, Reverend Father Juliano Ritiquet. Pagpasalamat po nato sa kwerpo sa kapulisan sa pagpangulo ni Major Tayong ug ang atong mga kauban gikan sa DPWH. Kung dunay butang nga nagpasalamat ko nga karon sa akong pagpungko kongresista natagaan kog mga membro sa DPWH nga dili mga kawatan ug dili mga tulisan. Mga membro o empleyado sa DPWH nga matarong, sincero,
adunay kasihag o kung unsay nakabutang sa programa mao ang ilang kay implementar nga proyekto. Ngani ikalipay ko pagsulti atubang sa atong gobernador nang milabay nga anibersaryo ko sa Intiro Region 10, number 1 ang 2nd Engineering District sa ilang performance sa pagpangulo sa atong District Engineer Achilles Pimentel, Assistant District Engineer Jim Ramos, and Engineer Dick Botado, mga igsoon. Muna ang atong katimbayayong o pagtahod sa atong halandong gobernador. Ganina, makita nimo ang iyang panlantaw. Wala nako makita sa panahon nga nangatungdanan ko pagka-gobernador ang iyang damgo nga pakunhuron pag-ayo ang kapobrihon. Ang datos nag-ingon nga sa matag usa ka gatos ka tawo 23 ang dili makakaon katulong higayon sa usa ka adlaw. Sa matag usa ka gatos ka tawo 23 ang dili gani makahatag og balon sa iyang anak pag-eskwela. Kini sobra man ni og usa ka gatos. Dunay 23 ani na wala pa gani siguro nakapamahaw, mangita pagpaniudto, wala pa siguro nga dunay panihapon. Ang damgo sa atong gobernador nga gikan sa 23 mukunhod lang bisan sa siyam, gikan sa siyam nga mawala unta ug mabuntog natong hiniusa ang kapobrihon. Dili na sayon nga damgo, dili na sayon nga timbuhaton, apan iyang gihimo nga ambisyon para makitaan nga ang tao nahawas sa kapobrihon. Mao na ang kasing-kasing, mao na katinaw ang panlantaw sa atong gobernador o gobernador magpabilin, Governor Peter Onabia. Risudan, salamat. And of course, uban po niya ang board member gikan sa 1st District, board member Ray Buhisan, and pagtahod po mga igsoon sa nahimong special assistant to the governor. Kining bayhana, kung mutuo mo, maura ning makagahong pagkasaba sa gobernador o sa congressman. Dunay mga kalihukan, moadto kog upol, bisan og taguluan, ako ray moadto, usay sigob ang makaadto. Pero kung siya mumando, kaming duwa atensyon yun sa atong gobernador. Kung imong lantawon, labihan kayo kaisog. Pero kung imo bitawng tan-aw ng iyang kasing-kasing, labihan kayo kamalumo. Munang pulong, kung makita ko ni siya, madumduman ko si Dongkoy Imano. Sa pulong sa Ingles nag-ingon, tough in the outside but very soft in the inside. Mao na si Special Assistant to the Governor, Berhilia Bing Dumadag. And of course, niya po din si Vice Mayor Isok Casinio, and ang dugo na nagkutay sa mga kaugatan ni Isok di ko'y kauwaw. Susama po sa dugo na nagkutay sa akong kaugatan, mas gwapo lang siya kay kanako mga igsoon. And of course, sa tanan nagikan sa local government unit. Sa ato pong halandong kapitan, nagpasalamat kay ko kap tinuod. Nagitugutan nimo nga mag-implementar sa proyekto sa imong barangay na ang imong gilantaw ang kayuhan sa katawhan sa barangay sa Dayawan. Pagyugbo ug pagtahod mga igsoon kang Kapitan Bert Cabrera. And of course, ang atong chairman sa infra kang Kagawan Bahade. And yun si Kapitan na karon pa mi kuno nagkita, nalipay ko nga nagkita gid mi karon, pero susama Kapitan may tagwa ka mabispo nga maot ya ko ng akong itsura, maot kay wa mong ko maminyo Kapitan di ahak na di kayo. Sa atong mga functionaries, sa atong BHW, BNS, BPO, Tanod, Lupon, Daycare, Purok President, and of course sa team nato sa paglaom nga niya karon dinhi nga kanunay magkauban. Kaninyong tanan maayo kaayong buntag, mubuon ko ni. Kung mahinumdum kamo sa milabay nga piliay, duhara kagawad ang akong gibuhian nga pulong sa pag-ingon. Hangtod karon lapas sa akong panumduman. Kung inyo kong tugutan makabalik sa Kongreso,
Baningkamot ko sa duha una ka mga proyekto. Unsa ang duha? Ang una, kanang gitawag nato nga MODER. Kanang inyong makita diha nga litrato. Kanang MODER, dala na nagikan sa Cagayan de Oro, musumpay na paingon sa Iligan, pero sa bukid mag-agi. Manaog day na gikan sa barang lungsod sa Bagukbok Upol, paingon sa poblasyon, El Salvador, paingon sa poblasyon, Alubihid, Lagindingan, Hitagom, Libertad, Initaw, Naawan, Mantikaw, Lugait. Ingon sila nga dili kuno nako mahimo. Maupod na ang ilang gisulti. Kaniadtong gisiminto ko ang dalan gikan sa Villanueva, Claveria, paingon boundary sa hingog na nag-ingon ko. Kung tabangan ko ninyo maningkamot kung ako ng masimento. Ingon sila dili mimutuo nga masimento. Kung nakaagi mo karon sa dalan, nakita ninyo nga malutsan na ninyo nga haruhay ang dalan gikan sa Villanueva, Claveria ug Gasaag. Kanidayon ang ikaduha. Inyo nang makita sa legend na nasiminto, kana na lang pula ang wala nako masiminto sa maong dalan. Ang ikaduha, nag-ingon ko kung tabangan ko ninyong makabalik sa Kongreso, maningkamot ko nga ang atong airport na kasamtangan domestic nga mahimo siyang international. Unsay diferensya? Ang airport karon sa Lagindingan kay domestic man. Lagindingan muadto ka sa Kabisayan, Subo. Lagindingan muadto ka sa Kauluhan, Manila. Munang domestic. Kung international, gikan sa Lagindingan, pwede ka muadtog Hong Kong. Lagindingan, direkta ka Singapore. Lagindingan, Japan, bisan pa man og Estados Unidos. Ang pangutana, asa naman karon ang kahimtang sa airport? Kaluoy sa Dios. Mga igsoon, naana sa gitawag nga Swiss Challenge. Kung wala na isabot ang gitawag na Swiss Challenge, karon nga tuig magsugod na nga mahimong international ang airport nato sa Lagindingan, mga igsoon. Ug isgutanan pagtapos mga igsuon o gisgutanan po sa proyekto, tuguti ko kay ako dili ko kaangkon og proyekto nga dili ako. Pipila silang kapitan siguro na sayod nga pag-blessing sa inyong ospital, wala na ko angkona nga ako ingko proyekto ni sa atong kanhi nga kongresista. Apan maningkamot ni uban sa atong halangdong gobernador nga amo ning matiwas para makaserbisyo sa katawhan dili lang sa Villanueva apil sa atong silingan nga mga lungsod. Apan tuguti pod ko ninyo nga ako pong masampik si kanhing kagawad Don nga Irat. Kay si kagawad Don nga Irat, way undang mutulo ang luha magkamang-kamang hantod gani mamuyok para masimento ni ang dalan nga niya karon nahimutang dinhi sa Dayawan. So Don, wa lagi ko'y utang diya sa imo, ha? Kung nga kay utangon otro dito napod kang gob ay nasa ako doon, ha, nabayaran na ako akong utang kay problema ba ang atong chief of staff ana sa una, no? But salamat kayo but doon sama sa pulong ni kapitan ang dalan pwede tang mahimong tulay sa pagpangayo nang way mong gihimo, pero ang dalan atong yung paningkamutan na atong ma-maintain kapitan. Dahil programa kapitan Sigo stricto kay siya ani nga dili niya pakargahan ang truck og sobra 14 do ba 14 15 dili ga pakargahan ni Gob ang tanan truck sobra 15 tolinadas. Dili lang na sa Taguluan, dili lang na sa Villanueva, hangtod na sa Magsaysay paingon sa Lugait, dili niya pakargahan ang truck og sobra 15 tolinadas. Kanang dagko nga truck nga gaagi, nagakarga og graba, dabot nag 20 tolinadas. Dili kaagwanta ang atong dalan kapitan. Kinahanglan mo nang gipalingkod si Kagawad Bahadi kay basin abi nyo, ayan man ni Kagawad Bahadi, dili ka awad na trabaho Kagawad. Nga tabangan minimo nga maintain ang dalan. Nga unta
sundo nato ang atong gobernador nga 15 toneladas lang yun atong ipakarga sa truck para dili madaot ang atong dalan. Kay mga igsoon, si Kapitan nagsulti nga uyon ko nga paguman namo sa among katungdanan, dili man na kay among lukuton kay muli nami kay amo nang humana ang among termino. Kana nga dalan magpabilin man sa katawhan sa barangay sa Dayawan o sa sunod nato nga mga henerasyon. O mga igsoon, na pagtapos tuguti ko ninyo nga mapaila ko po ang akong kauban sa panaw. Kay basin unya ug naamoy suliran para inyong matultulan kung asa mo makapangayo puhon sa tabang. Ibutang nato si ikaw nanay, si nanay o si tatay baka ha? Di ba? Daw biog nakakita day kag textmate. Unya afam man afam. Pareha ni sagbing kay hilig afam. Kita kag textmate. Daw pag textmate nimo siya inyo ka sa imong na ila. Nga magkita ta. Pero dito sa Manila, daw bigawa man kay pliti. Gangga. Ato day kang Kapitan Bert, Paul ba sa complete Kapitan, kay mo ato kong Manila, kay doon ako'y makitaon nito nga Amerikano, kay mamay naging ko. Sus, paulang taon si Kapitan Bert, yun siya nga, day, mura magiging niya kung igo ang kwarta, pero igo na pa yun sa Manila, total ka na Amerikano na, ipapliti pagpauli ni mo din eh. So hatag si Kapitan, palit kang ticket, pag abot sa Manila, fake news man di ay. Wak man day diha, kay nangilad lang. Daw be, kung naanak ka sa Manila, asa makamay tabang para makapauli. Pwede mo muadto sa atong opisina. Kay gimanduan ni Governor Onabia, ako o ang iyang anak si Christian, si Congressman Lordan Suwan sa Cagayan de Oro, na kung dunay mo duol nga mga yung tabang na dili na mo balibaran. Pwede mo muadto sa atong opisina. Daw may pag-adto ninyo kay para makapauli mo. Sus, nag-turnover ng project si Bambi Imano. Huwag yapon mo'y matubang. Dili. Natay Chief of Staff. Ako siyang ipapauli para inyong maila ang atong Chief of Staff. Kabalo mo kisa inyong pangitaon dito sa Manila sa atong buhatan sa Kongreso. Akong ipaila si Chief of Staff, Matt Balicer. Kana. Ay naglingkod ba? Para makita din kanila. Oh. Sa una, pag uban na mo, itong ba na yung buhok tanan. Karoon puros na puti sa kadagan sa problema. Daw may kung ang inyong tuyo dinira sa distrito. Muadto mo kang kapitan. Wala man si kapitan. Kay tuwa tayo'y kalihukan sa lain nga barangay. Kung doon na may ikatabang, pwede mo muadto sa atong district office. Naara din ha sa balay ni Notchka. Pangitaon lang ninyo asa dapit kinaatbang sa barangay Tahimik. Kabalo ba mo asang barangay Tahimik sa Taguluan? Wala. Minteryo ba? Atbang Minteryo. Nadi na atbang sa Minteryo, barangay Tahimik. Nadi atong extension office. Pwede ninyong duulan din ha ang atong district head si Miss Jana Canyon. Kana. Oh. Di mo malimot sa apelido, kaya ang apelido niya balak Canyon. Di niya malimtan. Diba si Nancy? And of course, napaduban ako ang akong political officer kung isgutanan sa politikanong nga kalihukan, political officer Bart Talha. Ang akong pagtahod po sa atong provincial director, Chief Jolly Kaduyak. Sir, mayong buntag. Salamat kay sir sa pagduyog. Salamat kayo sa pag-uban. So mga igsuon, nag-ingon si Gov ganina na nalipay kay siya sa imong gibuhian mapulong kapitan. Naghatag na siya sa imo sa 25 kabuk nga mga scholar. Naamong gud tay pondo gamay sa Kongreso. Kung dili dawaton sa barangay, sayang man kaayo kay inyo man ang buhis, dili man amo kagawad. Pero basig mo ingon mo karon wad ba? Nga okay ra walay amo kay wa man misukad nagbayad og buhis. Sayo, pagpalit ninyo sa usa ka tinapa, nagbayad mo buhis. Pagpalit ninyo sa usa ka pakete nga asukar, nagbayad mo buhis. Pagpalit ninyo og kape, nagbayad na mo ana og buhis. Kana nga mga pondo, buhis na sa katawhan.
Ganina iyang gibuhian nga pulong. Poblasyon 1 tubig no? Poblasyon 1 nangayo og barangay hall. Nagbutang kog pondo mga 5 million atong 5 million. Nagsabot na nga dunay yuta gamiton. Karon nga padulong na ang proyekto, dili na pod ipa-implementar ang proyekto. Ako nang hinayang ko kay dili man na akong kwarta man na ninyo nga atong i-implementar. May naman lang gani kay si Governor Unabia malumog kasing-kasing nagpapangita og yuta iyang paliton kay para dito na lang itukod ang barangay hall nato sa poblasyon 1. Gawas na nalipay ko anak ko, kanang imong abay, mo ginagrabe pakpak. Kay dugay naman kaayo, humana bidding. Humana bidding. Kunya, kung dunay project na dili ma-implementar, nahadlok si Jim Ramos nga munaog ang ilang rating. Munaog ang ilang grado, kay wala man nila na-implementar. So karon pakpak nilang DPWH, kay doon na mabutangan sa barangay hall, sa barangay 1. So mga igsuon, kapitan, makalaong ka sa imong gipakita na mudawat ka, kung unsa pay akong lain nga ikatabang sa imo, mudugang kami sa proyekto dinhi sa barangay sa Dayawan para makaayo sa katawhan nga imong gisilbihan. Mga igsuon, hinaot nga unta magkanunay ang atong pagtinabanga dili sa pagpabante sa politikanong nga kalihukan apan para sa programa ni Governor Unabia na mahawas ang kapobrehon, ang katawhan sa kalisod o sa kapobrehon. Salamat ug maayong buntag kanatong panin. Kong Bambi na di natagaan kita sa proyekto nga concreting ini sa survey o dito sa sityo na Putos. Mao nga dako ang pasalamat kaubad sa Barangay Council sa Kangkong Congressman. Inatunta nga sa sunod na mga hangyo, labi na nakita ni kung nga itong dalan, ikan sa National Highway, payo din sa Dewan. Sunod na itong hangyo mo, iyang matagaan o pagtagad, kini itong dalan, nga ikan sa National Highway, payo sa Upper Dewan. Kaya gani ilang nakita, ilang nagian, naguba, nagigayo. O ato sang salamatan si Governor Peter Senior Unabia na din dili na makuli paghatag sa proyekto sa sumala siyang gingon kung unsa imong pangayon iya gayong ihatag. Salamat yan o pasalamatan sa nato ang DPWH na pinanguluan ni Engineer Pimentel o ang ato sa mga pensionaris din sa Barangay Dewan. Atong pasalamatan o si Mambeng, si Gaul Silso, salamatan nato kanya sila karon tambong o bisang wala si Mayor, salamatan lang ako si Mayor Jenny Rosalio, bisang wala siya karon kana siguro siya importante nga gitambungan. O kana lang o hinaut nga ang tanan nga mga hangyo namo nga proyekto kang gold kaingon sa kang congressman dili unta makawang. Kay na kami resolusyon ana gani follow up resolution ani among problema sa dalan. Kana lang o may buntag